Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanong nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the Ato point. pasalamatan sa Inday Ken Galinias pagdumalas to newscastro nga buntaga. Medyo na tayo importante may galang nga giasikaso mga sukit tig paminaw nya balik ta mga kaygalaan. Unya sa pikas bahin porbida kini timaan gud ni mga higalas kakabos ba? Ha? Kini bitawng ato mga kaigsunan nga mukaon na nang gining buriring mga sukit tig paminaw. Although dunay mga tao uban alan nga bisag dili kabos, gusto gyud mga pagkaon nga mga exotic nga mga pagkaon, no? Katug yung mga risgo nga mga pagkaon, namang gyud sa uban ni anak mga kaygalaan. But sagad kini nahitabo karon mga higalang nga ni kaon ining buriring, gumikan sad ni sa kawadon. Kay kini mga higalang ato mga mananagat lagi, mao na managat mga kaigsunan nga makakuha og isda. Ang katong mga lami ang mga isda, katong mga nindot umupurma halinon, ibaligya taon tong tatay lan. Si nanay magluto mahigala niadtong mga isda nga dili kay halinon day. Bahinon in taon na nya usahay kini nga isuroy na sa asawa dito. Ang isda mga higala katong mga puwa nga mga isda, mga tilugon isuroy dito, kwartahon to kay palit sa tubugas inday ken. Bak kini mga higalang uban nga katong mga dili kayo halinon, ato mga isda mahigala labi na katong mga dili gid halinon, mga tuloy ug uban pa. Motoy lutuon kini butiti di man halinon lan. Sumotoy lutuon mo na disgrasya taon kini hitabo karon ani man ang hitabo ang mahigala nga tungod dis kawadon tungod dis kakabos nga astang butiti gipanguha mga higala kay may na lang natay makaon. Actually kanang butiti god inday ken ako nakakaon man ko na sa una dito sa talisay. Depende siguro sa pagkaluto pero di sad maayo may gala mo kumpiyansa gitaan eh. Di pud maayo mo kumpiyansa gitaan eh. Napoy uban nga bisan og wala magutmi, bisan mga higala og saktog kaon, bisan saktog kwarta mga kaygalaan, kuan gyud kini ni ang bisan saktog kwarta mahigala, mangita gyud exotic nga mga pagkaon. Namagi inana mga sukit tig paminaw. Murag si Jan Kagulada, murag inanay sad ni, may buntag na murag gets. Ato dahil nga may papaminaw ni Hil Penghilinan, ang ato mga higalang amigo diri sa Artisinaga, ang kanunay mahigala nga minaw sad sa atong tulumanon sa DYHP. Na kini mga higala inani, dunay uban sad nga mukaon gyud kanang mga kini ang hilig yung mga exotic nga pagkaon ba. Tuyuon gyud mga sukit tig paminaw nga mga exotic nga mga pagkaon. But ang uban mukakaon ana kay wala gilaing kanon. Sagad sa mga kaigsunan to mga kabos na mauna mapugos og kaon mga higala pero unsa may advisory mga kagalan sa BFAR labot ining kuana kini tabo gani karon sa Ulango Island na kakaoning usa ka inahan kay na nanagat si tatay pagpanagat ni tatay pag uli sa balay gihatag siyang asawa kini si Romana Abbas Ibardo 56 anyos nya ilang giluto pagluto pa humanog ka luto na mga higala nangaon sila nangagda na dayo mangaon nung sa bang hitabuang mura magnalipong mga higala ning inahan mura dadaghanan siguro niya kaon tong iya ni resulta gyud dead on arrival sa hospital dekin ti amo na mga sukit ti paminaw gida kini sa Santa Rosa Hospital apan patay na mga kaigalaan apil nga nada ang iyang mga apo nga unom ka tulo ka buok ug duha ka mga anak nga nada sa tambalanan gumikan ining pagkaon mahigala ining buriring or butete ato ni tagag pagtagad mahigala si Dr. Alan Pukita ang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 atong hinabion labot ini mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong. Dr. Alan Pukita, may buntag Dok o live taron sa DYHP Armen Cebu. Yes, may buntag. Yeah, Attorney Rufil Banyok. Oo. Dr. Pukita. May buntag, Dok. Oo. Dok, mo imbestigar ba ang BFAR aning gikataho nga pagkahilos o sa kapamilya dito sa isla sa Ulango nga nahilo gumikan ng pagkaon o buriring patay yun ang usa Dok ang tulo o ang unom nalandig sa tambalanan
nakadungog ko na pagka so ay naman ko sa mina karon kay namin management meeting dire pero na balitaan na ako kaya hindi ko kita ni ya ni recommended mo nga dili pagkaon ng klase sa isda ng buriring o butite kay kana siya naamo gud siya gitawag toxic bag di ka toxic bag kanang nasa yang binawaan yang tinae yang impian sa stomach niya internal organ doon na toxic bag kaya ang sabi niya pa na kanang may pay doon na kanang toxic substance anang soda ng toxic bag mao na nga ang dito ka mga mo-prepare na i-remove na lang siya kaya na siya mao na yung makahilo labi na yun daw di tigno ko anak labi na yun di kamao mao na nga mabuslot ng toxic bag ang toxin na niya ang toxic substance wato sa unod mao na nga katong mga tao nga dinilingkong kayo labi na mga bata kaguang matakiton maigo yun siya na kadala na siya maiguan ng pagkaon na doon ay toxic kaya na inplato sa iyang unod wala kami mo regular mo rekomenda that's edible pwede na siya makaon pero kailangan kumao ka luto na kumao prepare kasi mo na yung mga pagkaon nga labing kinahang nga to sa nasod sa Japan gihimo mo nilang kuan sa Japan no doon mga na-prepare porque to mga expert hinoon to mo preparar ato gihimo pa nilang lami ang pagkaon ng nani lang pag yun daw kanang isda nga nakuha nga dubok-dubok matusok ka na sa gamay mo ang kanang toxic baga mo adto gina mo ginot ang toxic substance adto sa ulod wala kining Dr. Alan kini gitawag og puffer fish no usa may kalainan ining buriring maoro ba din buriring o butite o lahi ni sila maoro na sila kada puffer fish para binisiyan na buriring hindi butite so pareha na ni buriring o butite oo kay kana na ang kuan man god kana na ang so makahilo siya mo nang dili nato i-recommend nga kanon apan ko maayo pagka-prepare lang namugi man mga risgar kining kakabos bitaw dok mga risgar gyud og preparar ana ba kasi nakakuan mo ko na sa una dunay muluto na to sa talisay sa una ilan ang lutoon bitaw baligya pa labi na labi tayo pagluto so mura ni siya og kanang daan gyud ni makahilo pero og kamao ka mo limpyo ani kamao ka mo luto okay ra pero kami sa Bureau of Business kaya memory kami nga luto na mas mayo nga di nilang yun hilabtan ng mga klasya sa isda Dr. Alan ngayon di kita ngayon na di kita sa na sa di na lutoon kung palitag mapil kuha ka ng mga kuha sa buhang panagat ay lang yun labay nagbalik bitaw no mga risgar maguning uban god mga risgar labi na kini mga mananagat tingali anad na sila na ana tingali dili first time sad nga nakakuha sila ana nya nakaluto sila ana wa sila mahilo dili ba kani factor po dok ang panahon nga kanang naibuan nga dili ni makahilo sila kaayo or naibuan nga kusog ang ilang toksin toxic kayo kaniwag na yung season nga dili sa makahilo kasi na sa toxic substance kana sa internal organ oo so kung sa buwan kung sa atlaw peligro nila siya peligro gyud oo kay kini uban mga risgar uban nga tungod sa kakabos mga risgar pero ambot ka ang tabo adto Japan no nganong ilang maganing lutoon dito nya mga expert ang luto nya baligya mahal ra ba Ganto sa Japan mo na sa favorite nga mayo man sila ganto kay do na man kanang mga specialist ka na ganto nga mo prepare na sa tawag miso to na kayo kanang pakakalang prepare na
Oo. Para kining mga mo ning mga isda nga kuyaw o dili kuno. Unsa pa may mga isda nga atong i-appeal tong advisory nga dili mayong kaunon, Dok? Ang kanar jud klase sa isda may kanang kuyaw kaunon kay namdo ay toxic substance na sa yang drawgan. Another mga klase sa wala peligro. No, so kanang dobok masadang kanang tulingan mga klase sa mga kuyaw po kung dumukobok na naalang ang kanya kani na sa mga tagiro galadji. Kining tulingan, bariles ug madubok-dubok ni Dok makalanag man sad ni, makahubog man gani ni. Kanang grabe kayo dugo bitaw nga puwa kayo. Pero na sa dali dugo ko matra ko kanang bakterya. Mao na nga siya makadali ko galadji sa tao. Oo. Pero maura ni sila nga pamilya, Dok, sa kining tulingan, bariles, maura ni nga pamilya sa dagko nga tuna. Dr. Alan, no? Maura na sila kay ko mga tuna pamilya na sila, tuna pamilya. Oh, tuna family. So sa ato pa kining tuna, delikado sa ning makahubog dai kung madubok-dubok. Makahubog na siya kung madubok-dubok katong kaunon. Oo. Pero kining uban nga mga pagkaon sa dagat, tanan nga mga pagkaon sa dagat, kining mga kinhason, kining mga sisi tuyo, makaon na, way problema na. Wala na sa problema. Gawa ko, karang mga bivalves, karang mga kinhason, kung tanan pa itong red tide organism. Bago na peligro. Kung di panahon sa red tide, ato sa ipagbawal ang pagkaon ng mga kinhason. Kada mga kinhason, gibawal na ito. Kumusta man karon, Dok? So far, kumusta man? Wala ba tayo problema sa red tide karon mga panahon na? Wala problema sa red tide. Kapag nga po ng red tide sa Tagbilaran, Buhol. So sige gapon ang red tide sa Tagbilaran? Yes, sige gapon ito. Pero doon lang po siya kabalak ng red tide sa Tagbilaran kay kanang diha kapita, wa may mga mananagat na mga skills yan. Oo. Ang uban magod kay kining okay, balikan na to ning butiti, Dok, o kining buriring at abi na ko og lahi ning butiti, lahi ning buriring, pero maora din isla, usara ni. Maura na siya maura na kanang pamilyahan, maura na. Naman ko uban nga kung bata pa kuno ning buriring, kung bata pa kuno ning butiti, dili para makahilo kay bata pa. Unya na kuno muda ko. Kaya ko na bisag bata pa na kay dala toxic man. Oo. Kini ni ang uban mo patuo manggod nga kamaong mo prepare ani, pero ang atong advisory sa BIFAR bahalag magkamao o dili na lang gyud. Kung mahimo arita sa safety nga advisory. Yes, labi na gyud ang mo prepare kanang mahubog. Kana mo bugubog. Takalang wala na ka mabuslukan sa kutinlo lang yang may pa kasi toxic man. Musirit na yang toxic substance mupadong sa unod. Mana nga magkadingo yun. Simba ko og mahilo kay ning buriring labi to sa isla to asa kwan. O sa may dinalian nga to itambal ka ani, Dok. Do na kay idea, Dok. O sa may to ipatumar, o sa may to ipakaon aron nga mag-counter ning hilo ani. Sekarang na puno sa lubi itainom. Tuno sa lubi. Oo, kay makalanag magod niya kana na ang tuno sa lubi kung inunan mo mas takong posibilidad na malibre ka kung makatoka ka. Tinuod ba na, Dok, nga kanang asukar o kamay na asay mo gamit ana nga maoy i-counter kuno anang hilo ining butiti? Uban mo po na ikon na asukar o kamay. Kung sa may mga ang atong first aid yun ani simbakog dunay malipong o mahilo ani ang first aid na buhaton ba imnon og tuno sa lubi. Tuno sa lubi mas epektibo ang sarili. Tinuod ba ni nga kining iyang toxic bag nga naay makahilo din ha? Labaw pa kuno os kana ang kapila piloon sa hilo ining cyanide? Dili ko dito na doon comparable ba siya sa cyanide. Kanang toxic substance sa buriring ang hilo gyud tao.
ang pag-prepare no mo lisod kayo manang di na kita ni Doc ug mahimo ay na lang mo na kay lisod man gud uban expert magpa-prepare nya basig niya matuslukan ang iyang bag ba, ang iyang toxic bag. Oh. Mao yun. Oo. Mana peligro. Oo. Okay, Dr. Alan, salamat kay paghatag panahon na to diri sa DYHP. Okay, thank you very much po. Salamat po. Mayong buntag. RMN Exclusive. Si Dr. Alan Pukita, may galang Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7. Atong nahinabi labot ani may gala kay dito sa Olango Island bida Ginoo ko namatay taon ng inahan. Ha? Na may uban inday nga mahilig lang gyud og pagkaon nga kuan lan. Na may uban ang kanang kawad-o na to magpugos ta kaon kita kasuway mong kita na may gala ka. Kanang tungod sa awan na tayo laing sudan yun lan mapugos tagkaon ana kanalandaan may galay kani adto kanang pagkaonon ka anang ikaw day kakaon ka ng ubod sa kawayan day kanang ubod sa kawayan ako sa unang time reklamo ko sa papa pait kay ni pa ay inyo mga papa na baway laing sudan ay mamili magkagwa diha pero gadugayan mo na adjust sa imong ba na nanay ha. Pugos ka gyud kaon kung kawadon ba? Kanang dabong sa kawayan. Paitan ko analan. Paita ning kalakihan sab ni sudan na. Pero tungod sa kawadon, mapugos ta kaon buin. Na may uban nga kini inani magud namatay ni tungod sa kawadon ni. Kay kini kung uso ini mahigala kin laging akong giingon mananagat. Ikaw naon ta ka mga higalay nakas dagat. Ikaw mo oy kuanda pero insulto mo gud lagi kayo pre ko di panday buin. Panday pero ang imong bayan nagkagidlay. Mama na hitabo. Ikaw mananagat lan. Lima ka na imo lang sideline na pagka mananagat. Pero kanang tinuod ka mananagat yun. Pinalabaw kita mahalin na nagkanggagmay lang nga mananagat ba. Hindi kuli, ihatag sa asawa ang isda, alabahina. Ang kanang isdang lamian, ibaligya. Kaya itong bugason sa nato na. Itong ipalit bugas. O niya kanang dili kayo mayong isda. Itong mga isda may galang murag tiki na yun. Na di na yun mahalin. Tinuod man na, kaya kanang ginamos sandan sa una. Mupalit akong papa ginamos, kanto man itong ginamos nga murag tiki day. May barato. Tayo to ba? Sus Ginoo ko. Bagulbol bitaw ko sa una akong papa. Sao taman, naman tamang higala, aspo man tabuin, anak sa pobreng O niya palit to ginamos akong papa, At tumis tabuan may gala, palit ginamos, katundag ko taon kayong ginamos wen. Lahi mo to ginamos, kanang mungpong bitaw ginamos, hasta lami, kanang mungpong ang ginamos ba day? Bulinaw bitaw lang niya, kanang gagmay pagkas bulinaw, mungpong, ambot sa tawag sa inyo na, samo mungpong na, aska lami ang ginamosalan, maglaway kita na, tuslo ni mo labi na kanang guwang saging, aska lami laway na ganihinoon ko dili. Pero ang atong mga iksong pobre, ang kanana ang iyang ginamos, mura lagi ka ng, kaguan ka, ikaw kasuway ka na. Tayo to lang ng ginamos. Sus Ginoo ko. May mapalit ka kay may dagko niya, may barato. Pagka pinag-una mga higalas ginamos, o niya akong papa, mangayo itong una as tinabal. Kanang mahal nga ginamos, kanang mungpong. Kay kanang mungpong nga ginamos, kuan ba day? Kanang gagmay paras bulinaw day ba? O niya, butangan ni mo nagsuka, butangan ni mo limonsito, hasta lamiap, tuslo ni mo ng saging guwang lan, hasta lamiap. Mahal-mahal yun siya. Iligtak ko sa lata, may taksa na. Caltex na sa amulan, tako sa kakaltex. Sus. Baso. O niya, dayon ko na, pagkapinilag una diha. Mali, sabaw-sabaw ng una, mga higala. Gumikan sa kawadon, napugos tagkaon anang, kanang papilion, nakakatugong ginamos nga lami. O sama anang ko ano. Mapugos kag kaon tong ginamos. Mura yung tayo tulan. Kay ikaw ken kasuway ka na. Ug tayo to mamay palitos kung papa kay mo'y magkabalato. Ako lagi nang kuno nang ginamos ka bida bata patanga di patag kasabot kay skuan nga bagulbul ta mga higala. Ako kunon kuhaan ako bukog lagi. Pugos kag kaon sa kawad una. Kanang kuan kay kana buwad. Unsa man buwad nya mong kanon sa una buwan? Nga kanang kuan gyud, pabo-pabo lang ta. Kanang buwad lawlaw, man gyud pobreng buwad. Murag isdan tuloy man ang buwad na kasamang binje. Buwad lawlaw. O di gani kanang buwad putput. Mao gani uso ron, kanang buwad putput. Kaya para inday ken gali niya nga buka og buwad ron, pero kana naman iyang pusit nga buwad, danggit mo naman iya. Pero kanang mga pinikas nga buwad, di naman ta ka-afford anak sa una, Royal.
Tinuod bitaw kanang kay mingon ka sa una og tinuod pa na og napay purpose sa una apil gyud mis purpose. Sigurado gyud ko ana. Katugong tiyo ng kapitan kunon gyud may today. Ako kasabay mabitag suway kog trabaho construction ng bata pa ta mahigalang. Mako man ito ko tiyo trabaho ko tiyo be. Kay kana ba makakuha lang ta ginagmay kuan ba? Natay mabaon-baon. Oh. Kanang mga igsoon na to nga labihan nga pitkamang gid sa kapaitlan. Ha? Kanang buwad lawlaw, mo nay buwad nga kuan di gani kanang buwad nga bulinaw, Ruel. Buwad bulinaw. Mura lagi glansang oy. Ha mo nay paisan mga higala. Turnos, ha? Pastilan. O mo nay mga buwad sa pobre. O niya ngadto ka mga higala kuan kay ginamos. O palit ginamos. Pagpinilag una. Nya utan-utan ka, ngayon naman itong pagkapin pong ginamos may gala niya, pagkapin sa una tinabal, mas daghan mag-una ang tinabal day kaya. Lata-lata ko na taro gisod lang tinabal ito sa amo lang. Tinaro bitaw, taro bitaw sa biskuit, bitaw ka nagikas Manila. Sudlag tinabal, mahigala nga to. O niya, order ka ginamos nga kuan, palit ka ginamos. O niya dayon, order kag tinabal. O kanang tinabal gani, mahal na mga Noel. Ang tinabal, mulmol may isda kasi ganang gamitos tinabal. Isdang mulmol, mahal oy, mahal kilo. Ha? Pero ni prito ni mos tinabal, daghan na bagkanon mahurot ni mo Noel kay lami masad tangang kamatis ta mawa na niya kon, kamatisan gini mo isakto ba. Pero di ka ka-afford kay mahal man kayo isdang mulmol ko na. Di ka ka-afford tinabal, amo lang to ingon nga kay lamig sabaw ng tinabal, ha? Kana na nga kon lang kina una. Kay kanang unas tinabal ug imo na mahigalan utan-utanan ka lan, utan-utan ka na imo na nang subak dito. Okay na, no? Okay na. Kana napugos ta mahigala na mga butanga, sus kadaghan mga kuanday. Kanang uhong lang daan, iniglipak-lipak kay kagabi mga upapa na ko tara adto ta sa daruhan kay daghan ron ng kuan, daghay uhong ron. So adto surusuroy kuha ng uhong. Unya paisan na kasumang Ruel. Mo na ikaw bata pagkalan. Ako bata mo sa damgo ko. Sus, damgo ko gutom nito ka Will ba? Damgo ko na nalamisa daghang pagkaon ng lamigig mga pagkaon na. Kana imong kagutom ba imo lang idamgo-damgo ba ngap? Di ara mapagkaon din ngap. Naagi ka diha. Ha? Imo nang damgo-damgohon, ha? Astilan. Unya pagkahuman kini ni ang kana lagi ang akong kapaitan nga sudan-sudan kana yung damong kawayan day paita eh. Nya sabaan man ka. Ang damong kawayan butang sa garapon ad-aron to ang papa. Butang sa garapon, butang ag una sa ginamoslan. Namo na to tuoron. Ning iyon sa mata sudan niya gabi eh. Ato pa may dabong sa kwan, kawayan. Nya kini atong kakabos wa gid refrigerator gani. Ha? O magkapalit og isda nga kuan, asinon naman na. Asinon lan, kakuan ka na lan, kangagdagang asin na niya, butang sa garapon. Dili man noon makuan sad. O di gani, imo na siyang kuan, imo na imong inununan lan. Ha? O kaya ron niya dili makuan ba? So dunay mga pagkaon yun niya, tungod sa atong kawadon bitaw nga bida. Pugos kita kaon na lang ani mga pagkaon na. Kadtong uban, mga exotic na mga pagkaon, kaon man karuel kay wa na lagi lain maluto ba? Pero katong uban nga bisan og naay kwarta, naay uban bisag dunay wa magkalisod. Tuyoon gyud pangita ng exotic nga pagkaon. Kay matod pa ni kasamang Royal Kirante pagana sa kuno na. Kanang mga kuan kanang mga bakasi. Namay bandigan na bakasi, kita na bakasi mura maghasgod, ha? Pero si Royal pagkaon ng bakasi da mura lang yung nakap. Bakasi kanang ubod. Kanang kuan. Lami na po na mga kuanay noon. Dito sa Cordova daghay maayo mo luto ana. Kinis Royal Kirante maayo mo luto bakasi. Hasta si Alan na politiko. Dunay mga exotic na pagkaon nga bugi gusto. Ha? Wa ka magkalisod dito sa kuan, dito sa Vietnam. Dito sa Vietnam naa dito kuan well kanang buwan. Kana na ang mura bitaw og sa ato pa din bitaw kana bitaw aquarium ba sa kuan, aquarium kanang isda no, aquarium. Naman na diha sa kuan gani ang Chinese restaurant ba? Ang isda dito galangoy-langoy kana akong isda mo ni paluto nimo. O lutoon nila na. Dito sa Vietnam, ang kubra gibutang mga higala sa kuan.
Puro aquarium ba? Kubra ha? Unya mo tudlo ka katong kubra ha ako kato. Lutuon nila eh. Lutuon nila ang kubra. Kato, mahal-mahal ra bang baligya nila. Ha? Kaya kakaingon nga doon naging mga tao sang mutuyo yung kaon ini mga pagkaon nga exotic. Ha? O karon, arita ni butiti. Kining butiti, kining buriring. Pero tinuray day ako nakakaon sige ko ining buriring. Nagi maayo mo luto ini kadto da sa executive assistant pag mayor sok sa mayor pa si mayor sok des Talisay. Inignaog ni mo silong ditong kantin nagi ka mo luto lalan. Butangan og kanang gitunuan ba? Ambot ang nagdas kantin sa Talisay City Hall mo pabaga yapon karon. Oh, mga taga-Talisay no, may luto ba itong kwan? Pero ang advisories before ay nanang gimog kaon anak kay dili gi maayo. Kay maayo kay makahilo man. Isa pag unsa ka kwan. Pero tungod sa kawadon mo kaon ka. Napayuban nga ibaligya man sa kwan. Nya mayong pagkaluto. Butangan og tuno. Nya mayong attractive na hinutan-awon ba kay kwan man. Kaon ka. Dito sa Japan, kaunon la dito ning kwan. Mahal para ba? Sa Japan. Sa tuyoon gyud hinuon boy no sabay naa ning pagkauna nga tuyoon man sa uban. Pero kita sa Pilipinas mangod dili na lang ta ana. Kay lisod gay na pagkauna mga higala mahilot anang kalakiha. Straight to the point. Kung paminaw nako buin dili ni first time nga nakakuha sa buriring. Kana go mangingisda ka kadaghan na kakuha ka na mga buriring butiti. Ikaw Roel, kamo ka luto ning buriring? Butiti? Be, pasulti sa Ruel, be. Kaya kinanaang, man ito man ang expert ng tigluto si Ruel Kiranteg sa Alan Politico. O saan man pagluto ng buriring? Pero, magtudlo hinutas mga tao sa pagluto, no? Pero ato inon, ayaw lang mo, anak, ayaw. Ha? Pero ikaw, Ruel, be, kinanaang naiuban tungos kawadon bang pugos kagkuan, anak. O saan may pamagis pagluto na, Ruel? Ikaw, Ruel, kay kamao ka, managat, magyug kag, kuan mo dito ga, na kay time nga kuan. Sa kalaki na, Will? Okay, maing buntag ka sa mga tornero fel o yung man sa itong mga suging tigpaminaw. Kana ka sa mga tornero fel kay sa amuha gani kanang butite dagko man na ka sa mga rofel. Oh. Lahi man ang buriring kay mura man kumagko sa pining sa tuang kuamoy. Oh. Pero kanang butite sa amuha ka sa mga tornero fel dahang kay dato itong mga sendero mao gini ilang paborito. Mao ba? Dito sa Negros? O sa Negros sa mga tornero fel kay ang akong manghod na may kayong mamana dito sa takot. Onya ang makadaot na attorney labi nagmamana sila may bawa man nila ng laki ug bay. Ang bay attorney ilagi nang igon sa ulo. Mao ba? Di nila igon sa lawas kay katong So panaon din na sa buriring. panaon kanang butite dagko. Butite. Butite. Atong klaro na ang butite mo dagko. Dagko, Ang buriring may gagmay. Gagmay mura na nagtudlo. So kadto nakaon ako to sa Talisay sa una, buriring to. Buriring to Kay gagmay. gagmay man, oh. Onya O sa man kadako na butite. naay kanang gitawag ilang panambugan attorney naaga ni tag kato nakuwas kong manghod mga 7 kilos ug tunga. Dagko day. Ako kayo. Mao ba? Oh. So Ilan ang litsonon og di ba larangon? ang pagkuha ana pana. Pana unya og bay attorney ilagi nang igon sa ulo para og lawas basta bay maigo man tong iyahang bihod. Mao man to delikado attorney. Kanang bihod mo na Kanang gitawag og toxic bag. Mao na Mara, toxic mausuro bag. na, oh. Once maigo ang toxic bag, kanat ang makanat mo to. ang hilo niya. Oo. Sa ang lawas. Pero kwaon ginila nang inigihaw na sa mga tornadofel. Kwaon ginila nang kanang amay pay anang duwa tagura ka buok. Amay pay. Oh. Sa man ang amay pay, well. Kanang mura ra bitaw nagmunggos og dagko sa mga tornadofel. Aha, so naat sa ilaw. Nas ilawom kay So kung kamao kang muluto ana, dunay kuhaon gyud dito sa ilaw nga kan. limpyuhan ginagtarong ka sa mga tornadofel kay gani ang akong manghod magluto siya ana ibaligya na larangon niya pero tinaghanang maglinya. Mamalit. Mayon gaw 5 ka kilo aw 5 ka hiwa ako. Mao ba? Oh. Grabe niya kanang atong former kapitan sa mga akong pagumangkon si Larry Makalua. Parte ko suga mo kaon sa mga tornadofel. Mao ba? Mao nang mapista sa mua dito og naa nang litson butite, na litson baboy, una gyud mahurot ang butite. Uy. Kuyawa din. Wagi ko na makahimo sa kalami ana ka sa mga tornadofel ang karne anang butite. Sa ila ra po na kay sila may mangaon. Kay ikaw kamao ka muluto ang butite. Simple ra mama, ora ko na paglutuan ka sa mga tornadofel, pwede mo kamunggayan. Oh. Kanang buriring. Buriring. Katong butite, dali na to larangon to, o sa litsonon. Oh. Dali na kay tuluton. Kanang buriring, kanang silas kasamang ken, may mga ilang mangaon kay ana. Oo. Kuha na kamunggayan or di ba butangan nimo nag dahon sa sambag. Oo. Murag inununan ka sa mga tornadofel ba? Oo. Lami na kuno kay na, pero ako wa mo gyud ko kasuway pagid ana. Sukad. Wa ka kasuway luto ang buriring? Wala ko kasuway luto ana. Kay Pero ka luto kakaon ka na. wala gyud ko mukaon sa mga tornadofel, wa gyud kaon na. Oh, ang butite wa sa kakaon. Di sa gyud ko. Ang timo igsuon sa man to. Grabing mukaon sila sa mga tornadofel. Grabe. Grabe yung mukaon gyud. Oh.
Ikaw lan, kasuway na kagluto na lan. Be, kanang tong technician may gala. Be, pasultihan sa Alan, be. Kay kanani ang kuan man. Kini si Alan o si Ruel mo niya mong tigmayo mo luto diri sa DYHP. Lupig mga babae na mo diri luto-luto ani nila. Ikaw lan, be. Ikaw managat man ka ikaw el hasta ni si Alan. Be. Usama pagluto ning mga buriring lan. Kaning buri mo rin siya sa inyo, Negros man tong ilang Ruel, ang inyo Bohol. Bohol. Oh, be. Sa Bohol atong laro na kanang buriring gagmay. Gagmay ng buriring ato. Saan kanang butiti dagko? Dagko. At least kasalambot ning taga Bohol og Negros, ha? Okay, usama nilan, may pagluto aning kwan, may pagkuha aning buriring, unsa pagkuha aning butiti. Sa ila panaon man kuno sa ila. Ang kanang buriring attorney, baga kay na dito silang aida sa Bantayan o kanang Bantayan. mo deliver na sila anas pasil moabot go nang tag 25 ka banyera. So naagi mo deliver dai mga buriring diha? Buriring ug butiti? Di kanang buriring. Buriring. Lahi mo guna na masagoy kanang buriring attorney naay masagol ana nga tingga-tingga. Kanang tingga-tingga gagmay na yelo na siya color, mura ra po na siya buriring ba? Oo. Manang say ako'y magkuan, makapalit ko ana, ako yun ang tagsa-tagsaon, pilion. Ilabay tong dili to'y apil tong kuan katong nay tingga-tingga nga masagol. Gaduda ko atong sa kuan attorney, ulanggo tingga-tingga to basta naa magunay bihod. Kanang buriring wa man nay bihod attorney, makaon man na siya tanan. Mao ba? Astang atay ano karon be, kanang butiti lan, kasoy kag luto butiti wala pa. Wala ko kakuan anang butiti. Kaya dagko na butiti. Kuan na panabugan mo tay ging Ruel panabugan. Pero kanang buriring kasoy kag luto. Sige kog luto ana. Diri kaluto ko diri attorney sa estasyon. Nya ikaon si kuan. Kami daykin. Ikaw kakaon ka day? Ayaw mo pagkumpiyansa. Wala na siya attorney kanang lutoon na siya ganang mo tay ging Ruel butangag sambag. Usama nimo nang buriring gagmay man lan. Imong kuhaan og aghasang tanan tagsa-tagsaon. Wala. Dito ra gyud na siya gluto attorney. Unya, usama tong kuan to. Mo toy nindot niya makaon katong iyang atay. Lahi man guna siya nga buriring attorney. Mo ba? Away wa jud kay kuhaon ana bisag gamay sud sa iyang kuan ginhawaan. Pero saan man pagluto nimo nga dili to makahilo? Ununan na siya attorney. Ununan? Tunuan, pwede sag tunuan. Ununan og tunuan okay na. Oo. Bida, ikaw Aida, nakasuway na kagkaon na ng buriring. Dito man dagat ninyo sa Medellin. Wa ka. Hindi kin kasuway magkaon. Di ka ikabuin, kasuway kabuin. Ang kuyaw na ayo lang gyud kuan ka ng kaon ka nga gilamian kag kaon kan murag kuan lang yun. Kanang natural lang. Natural la una-una kag panugon daan. Kaya gulyat attorney, kusog siya na magkaon attorney. Gulyat. Magkuan dyan na siya mo. Ingon siya ngay wa ka magluto buriring. Usama na nimo kanang hugasan na siya. Dili ko ano. Dili ko internal organs. Wala attorney. Diretso ra gyud na siya. Uy. Kuan na nimo sambag, dahon sa sambag niya dayon ahos, bombay. Nya tangag suka, man na timplahan. Imo ra to siyang pabukalon. So sagad niya pagluto ni inununan. Inununan, kargado jud inununan. Inununan. Masad to ka Ruel nga iya butang kamunggay. Pwede ra pod butang kamunggay, magdepende man na sa muluto. Kay na may ganahan mo higop sa sabaw. Mao ba? Pero tunuan, lami ang sabaw. Lami pod tunuan pod. Mao ba? Kuyaw man ko ana. Taon sa may tan-aw nimo ani, ngano man tong dito sa Olanggo namatay man taon tong mama. Unya ang iyang tulo ka apo na hospital, tulo ka anak na hospital. Patay gyud usa. Ngano ka to? Lain to lang na mo tong kay kuan nato ni nga naa toy bihod ba. Kanang tingga-tingga naam sa gunay bihod siya gud. Asa may kalainan tingga-tingga dayo kanang kuan, buriring. Lahi. Murag tingga kanang kuan siya ba? Murag burunsi, yelo siya. Lahi. Pero mao na ni pamilyaha sila. Mao ra pamilyaha attorney. So kanang pasil na maninda diha gyud ay? Kanang na jud deliberanan jud ng pasil ug karbon ug kanang buriring attorney binanyira jud ang ihatod na diha. Ba? Mahalin sa dong. Abertin kana dali ra kay mahurot attorney kanang binanyira. Na may mo kumpra, na man say mo kumpra. Kana lahi po nagklase po ng kuan. Lahi po klase. Pero mga puffer fish nila. Ang advisory is before man go di lang ipakaon na lang kay kuyaw man. Mao lagi pod. Naay masagol ba, naay masagol. Pero sa pila may kilo na diha sa kuan? Sa carbon. Moabot nag kaning inaron ting dagsang maron attorney karon kuan na moabot nag 160 ang kilo. 160. Pero magdaghan na kanang daghan na kayo arin lang na sa 60, 50. Basta mo dagsang og mayo. Si George po si kuya pila po tigpalit ni buriring day?
Usay mo manay among sugoon ato carbon. Oh. Siya mo palit. Aha. Di lang tayo kumpiyansa niya niya. O ba, ikaw lang, magkamuluto. Ikaw, Will, pa kakaluto ng buriring. Si Alan may nakaluto ng buriring. Na ikaw ni Will, Kinyones, amat ni Will. Og na makapalit ganita, si Alan lang puluto ay, na puluto-luto imo ha. Ato na nga katawa mga higala ba, pero bida, nasubot tang maminaw nga dunay namatay. Mabitaw. Dito sa Ulango Island. Unya, di ni first time. Ngadtong kuan indikin doon na po'y namatay. Taghaning nani. Wa maayo pagkakuan ba? Wa maayo siguro pagkaluto, no? Wa maayo pagkakuan, no? Oo. Kining tulingan sa magkahubog Manilan. Oh, makahubog na ito nila. Binagkuhan ka na murag aksyon na siya ka ng dubok-dubok ba? Punay kuha na sa ikog, ana. Sa tunay 20 maayo, ana. Tunay 20 so na sa dito pagkos 20 lo office. Maayo na lutos, ma'am. Oh. Nasi tangtangon na sa iyang ikoglan. Kanang tulingan. Lubagon niya puan, oh. Bunluton. Mao na uban jud. Kanang isugba. Na uban kuanon bunluton. Oo. So daghan gid so 170 kilo ani nga mga kuan. Mumahal na siya ato nila binagkuan niya pero mudagsang nagmayo. Barato lang tag 40 lang ang kilo, 50. Pero bago pa ganing gawas, gapin gatos yun ang kilo ana ato ni. Mao ba? Sila ko si Mayor Curtis Mandawi kusog ko ng mga on ani day. Nagaday mga kuan no? Na kuan gid ani. So bisan ko sa yung bifar nga ayaw, kadto sa Japan, dipindi gyud sa kamao mo preparar. Kay sa Japan mga higala, ila man ang gikaon dito. Ila man ang gikaon dito. Oh, si Kapitan Elni Manatad, kusog sa kuno mo kaon ni sa subang dako kasabang Indayken. Oh, pastila no. So kisa may nangaon itong pagluto nimo dire. Sa Indayken kisa pa. Si George, Jikyo. Oh. Si Buin, mapil kaon. Sa Buin, nakakaon gani po siya. Isa. Isabel? Si Jikyo attorney pag human na kuyawan. Astila, no? Pero sama, presko ginay mo lutoon. Presko attorney, oh. Ganong ganahan mang ubang kaunan, lami niya siyang kuan na gyud. Nindot. Na may uban nga ganahan pala na mga kuan, bakasi mo ya, kaon ta bakasi. Ang uban mo ganahan ta bakasi kay magkakuan kuno na, mayo kuno sa kuan pabasko gusto. Pero kini buriring wala ni claim nga pabaskog sa kuan. Wala. Basta kaon lagi buriring. Pastilan. Kilan, salamat Kilan pag-share sa imong kasinatian lang. Amaya man luto na mo diri sa DWHP good na mga okasyon. Kini si Ruel o si Alan, mo ni mo luto. O si Arnold sir mo luto sa Pragsa. Arnold Bustamante. Tingong-tingong sa ni mo luto mga higalagwan. Pero way makalupig ni Alan o ni Ruel. Ato nang ikuan kini mga babae na mo. May luto sardinas. Pero sa Inday Marisa Abadjes, sa Inday Aida, outing may mo na sila mo preparar. Kanalo ko mga kuan doon, pagkaon sa buntag. Pero mga pagkaon na gigani katang luto na gyud niya kanang kuan. Si Ruel gyud mo si Alan. Ni mga muluto ay gyud. So kini ni ang pastila no. Pero ang atong advisory gyud ani nga kuan kana na ang beef farming nga magi beef farm ay na lang gyud mo ana. Kay kuyaw ba? Daghan na mo gyud nahitabuan ani gyud. Daghan na hitabuan so hay. Na subo ta nga dunay namatay gid in taon mga sukid tig paminaw ani. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.